Unsa man, dili jud ka mo undang ha? Labayon takot ba to, be? Bitipiw! Wiwiw! Karon tabukol jud ka ani karon. Ha? Murag nalagi na wala sa kwadreya. Hala, mao ni didang. Hala, kuyawan ni oy. Didang. Bisi. Ha? Ako ama ng sampungan. Kuyawag sampong oy. Gamaya po tayo ni pisian ni oy. Tandan soy kaon shopaw ubi. Wow, lami nga ani oy, makakaon na jud kog shopaw nga ubi. Kalami gyud ani oy, makakaon na jud ko ani, mabusog jud ko ani kay duwa man ka buok. Karon mangita kog pwesto bi kung asa na ako ni kaunon. Dandan soy, inom to ba laloy. Wow, kalami gyud ani oy, paits na siguro ni Diriya oy, di na guro to kasunod sa arky sa kuha. Sige rabi atong sunod-sunod sa kuha. Murag naa ba ato siya GPS kay permintir akong niya masundan. Nya karon nakapalit man kog mahalon nga shopaw, nya ang flavor pa gyud kay ube, lami kayo. Wala ko'y kalaban, busog-busog jud ko ani. Daw bi ato na daw tilawan daw bi. Lami gyud oy, dili jud ko magmahay ani kay lami man kaayo nya. So pag yun nya makabusog pag yun. Daw tan-awon daw na akong tunga be. Wow! Hala kalami sayang palaman oy. Hala, naaman din ni cheese nga pagka-ubi oh. Wow, kalami gyud ani oy, dili na nako ni palangay-langayon bi kay basin langawon noon ni kanuna na ako be. Piti-piti ube. Anong nasagbot naman niya? Asa sa akong pagkaon? Nawala lang eh. Kaon-kaon pa kaali ka mga atat. Lalamig na kayang ikaon, boy. Anong na mo magsagbot ang akong shopaw? Siguro sa arky diriya ba? Kaya nikalit na magkawala akong shopaw. Ano nakasunod man siya diriya? Nailog na po na ko yung shopaw, boy. Galingan dyan sa akong remote, oy. Naman nang kakain niya ang shopaw. Balik na kayo. Naman ka flower, oh, yes. Wala, gusto na po si arky karon. Napabaisa sa iya, oh. Maayo ani mo balin guro ko. Dito guro ko gapita oh. Lala, mubalin siguro ni pwesto ba? Kaya nasakpan siguro na ako. Di gyapon ka kay Kiss, ako sundan gyapon di ka kay na ako GPS. Fights na siguro ni Diriya. Diri na ko dapita. Di na guro ko makita ni Arke. Laguta dyan ni Arke. Mga nang permentira, madyo na siya makasulod sa kuha. Salig siya kay na siya remote control. Salig siya kay gamanan niyang remote control. Pwede niya makuha kung unsay kuhaon niya. Nagtuo kag wala ti ka nasakpan na. Gamanan kay na ako remote, bisag asa ka. Basta nalay mayon. Makuha, magasundan yapon ti ka. Karon, himuon ko ng bato iya ang isa ka shopaw, bi. Hala, kauna na ako ni B. Basin kauna po rin ni Arke. Nabay ito'y gawin niyang remote control. Kana, ihungit yun. Para mahungit yun imong bato. Piti-pi, wiwiw. Pow! Nanong ba ito naman sana? Dili na dyan ko makaunan eh. Isa na lang ba yung tutukabuka nga akong pagkaon? Baka wala dyan batasan ni Arke. Wala dyan ko makakaon. Arke! Asa ka, Arke! Arke! Asa ka, Arke! Pakita na, Arke! Bang! Nakawala pa na ako! Nami, ay! Makabukaw kayo mong kagalasin lang ba? Bang! Ay! Ay! Ako niya! Hoy, Arke! Nakalala ka din ako! Grabe dyan di mo kabadlungan ba? Giurot dyan di mo akong siya pawala. May biya kayo to! Ay, didang! Nalaasa kaya, Mary? Nami kayo? Napakadya! Apakadiha ka ron, tanan na lang imong gikuha ha? Uy! Dala po doon kag Diyos, didang! Para na'y pantulak ba? Astang si Pata dyan di mo Arke ba? Napakadya, didang! Mangayo pa ko, be! Di lang kinakukawaton! Panagi aning remote ako! Salig ka, kay na kay remote control ha? Basig ka ron! Lala! Nasukod na siya, oh! Wala dyan kay dala di didang lait! Usa may dalahon ako, mura man gabon, kawato nimo. Kamatay mo rin na apa dyan didang ba?
Basta man, dili dyan ka mo undang, ha? Labayon takag ba to, be? Karon ka, bukol dyan ka, ani karon. Pitipiw! Wiwiw! Karon ka, bukol dyan ka, ani karon. Ha? Murag nalagi na wala sa kwadreya. Hala, maon ni Didang! Hala, kuyawan ni oy! Si Didang! Pisi! Ha? Ako ama ng sampungan. Kuyawag sampong oy! Gamaya po tayo ni pisian ni oy! Nananalangi mong kuikuha. Hala, mamunog ba to ba? Didang, palma ko niya kalami kay Kalong! Bye-bye! Bye! Ay, gibalik na ba na? Wala na ko'y sampung.